gilauman sa pag-asa. Mactan, Visayas nga posible nga dunay mutumaw nga mga bagyo sa unang semana sa buwan sa Agosto. Kini ang gibutyag ni Engineer Alfredo Kiblata Jr. atol na sa magiginabi sa Bombo, Radyo Cebu nga posibleng magparayon ang mga pag-ulan sa mga musunod pa nga mga adlaw gumikan sa mga nasinati nga mga localized thunderstorm sa pipilasag ka mga bahin sa Kabisayan, lokop sa probinsya sa Sugbo. Matod nini nga lauman pa ang mga pag-ulan o mga pagpanugdog gumikan kay gawas sa nasinati nga mga localized thunderstorms mugna sa pagkakusog o pagpakusog sa habagat adunay low pressure area ang nasigpatan sa bahin sa Eastern Visayas ug sa Mindanao. Dugang pa ni Engineer Kiblata nga lauman ang mga hilistra ang dis mismong LPE nga mosulod sa mga adlaw gumikan kay ubos ang tsansa nini nga mahimong bagyo apan mipimangno ang nga dili gihapon nga angay nga mo kumpiyansa gumikan sa nagpadayon nga habagat. Gibugatan niini nga ang buwan sa Hulyo ug ingon man sa Agosto mo'y sagad sa mga makasinati o mga grabing mga pagwan, ilabi na sa mga panahon usab sa hapon ug gabi gumikan sa pagtumaw sa localized thunderstorm. Natong natanawan nga base sa ato ang tropical cyclone threat potential forecast, dunay mosulod nga bagyo sa first week sa August. Pero nagsatong nakita sa pagkakaron adtong dapita dito sa imabaw. Wala gyapon ni direktang epekto diri sa Kabisayaan, pero possible gyapon nga ma-enhance or mukusog ato ang habagat nga makapaulan diri sa Kabisayaan lakip na ang Cebu. Si Engineer Alfredo Kiblata Jr. ang chief sa Pag-asa Visayas.